Sayo, saro, dua, tulo. Tulo na kasag. Ang pangaran di sa bulan sursugon mga padi mga madi, bungkang. Ang iba naman nato ng mga padihon, ang pagahoy, kalintugas. Pag-abot ko nga ni mga padi mga madi sa lawod, tulos ko sa iyo na pinadayag ang kawinan. Tulos ko na inariya ang kawit. Kay kakawiton ta naman ang mga nakaariya nato na mga bubutrap. Ini palang mga padi mga madi na bubutrap ta, wara inisin mga buya, wara inisin mga palutaw. An palatandaan ta sini, mao ang mga bulod, harlangkaw na lubi, harlangkaw na mga punong kahoy. Habang nga ni mga padi nakaariya ang kawita, pinapakiramdaman ta lang kung tinatamaan na ang lubid sa bubutrap ta. Bala nga ni mga padi mga madi kay tinamaan na. Yo, tinamaan na mga padi. Sa pensa kamot para diri malanit. Aya da saro anton gamiton. Saro lang isa pinta. Yo, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita niyan mga padi mga madi. Upudi naman ako niyo mga padi mga madi kay reparuhon ta naman ang sulod sina mga bubutrap ta. Basi lamang may mga sulay bagyo naman. Basi lamang, magkahatag naman kita sa mga padihon tanan mga madihon. Doon mga padihaw, tinamaan na ho. Yung gangot. Nano daw kung may sulod ini mga padi mga madi. Nano daw kung may sulay bagyo. Amihan ang hangin mga padi, hali sa bulod. Pag hali dito sa tikaw, habagat. Pag hali dito sa ato, amihan. May turtalingan mga padi mga madihaw isang pita. Dito sa duro. Para diri kita iawad. Oh, yadi nang bubutrap mga padi mga madi. Ang sulod tulo na kasag. Yan may sulay bagyo. No. Sayo, saro, dua, tulo. Tulo na kasag. Ang pangaran di sa bulan sursugon mga padi mga madi, bungkang. Ang iba naman nato ng mga padihon, ang pagahoy, kalintugas. Kaya ang pangaran di kalintugas or bungkang. Ang sulay bagyo mga padi, duwa na bilog. Yan may saro na lawihan. Yan may alatan sa daypa, kaya buhian ta muna. Nado daw kung diri magbasag ang sound ta kay medyo makusog ang hangin san amihan. Pero imudon ta doon kung makusog talaga o kung basag talaga ang sound. Pag basag medyo pasensya na mga padi mga madi. Yun, pagkatapos nga natin mga padi makuha ang sulod, masilhigan, makulkugan loo sa bubutrap, malimpihan, iaariya tagihapon ini mga padi na bubutrap ta. Iaariya tagihapon mga padi, kaya nato iandaran kay kaypuhan pag ariya nato sina bubutrap nakaunat para magayon ang pagkawit sa susunod nato na pagkawit sini na bubutrap. Mala nga ni mga padi mga madi, kay pakatapos nato mariasan saro nato na bubutrap, bigla man naman nagkawararan mga bulod. Kaya mga padi mga madi, nagpawayuway muna kita. Kay kung magkawit kita sini na wara ang bulod, basi kung magkakarawit nato sini ang mga bubutrap san mga padihunta. Imuda niyo mga padi mga madiho, kay nagkawararan ang bulod. Pano naguran mga padi, mauranon dito sa kabuludan. Pag nagpaparauran mga padi, diri ta talaga magka-remote ang mga bulod. Kay importante yun mga padi mga madi na bulod, kay mao yun ang palatandaan san mga bubutrap ta. Mala nga ni inaduwatan ng mga padihon kay magilid-gilid muna kuno sinda kay wara pa man kuno ang mga bulod, magilid-gilid muna sinda kay mangibot muna kuno sinda. Habang ngaya mga padi wara pa ang bulod, wara pa ang dangop, magibot muna kami. Malupit talaga ng mga padihon. Kaya mga padi, ang desisyon ko magilid-gilid man ako kay mangibot man lugod ako. Ya wala mga padi mga madi, hanggang didi nilangan sa ako video mga padi mga madi. Kung naruyagan niyo mga padi mga madi sa ako video, pa-share man sin na video mga padi, pa-follow, like and share. Salamat.